Mipatim-aw na sa Mandaue City Fire Department ang Tag-iya sa bahay nga diin gingon nagsugod ang Dakung Sunog nga migo sa barangay Tipolo nitong miaging semana. Apan gipangita pa ang renter nga nag-okupar nini. Dapit sa sunugan dili una patukuran og saktura. Ang report din Nico Serino. Midagsa sa Mandaue City Fire Department ang mga biktima sa sunog sa barangay Tipolo. Miasikaso sila sa mga papeles, certificate gikan sa Fire Department nga nabiktima sila sa dakong sunog. Matud ni Ginang Concepcion, usa sa nasunugan, gamito nila kini nga rekisito sa mga assistants alang kanila. Para sa financial assistance. Mao man daw barangay certification o kanin sa fire kuan. Libre nga gihatag ang Fire Department certification. Samtang gibutyag ni SFO2 Edgar Vergara, Chief sa Investigation, padayon pa ang ilang pakisusi. Mipatim-aw na sa ilang opisina ang Tag-iya sa Balay nga giingong gigikanan sa sunog. Apan ilocate pa ang nag-abang sa maong balay aron makuhaan sab og pamahayag. Sa among pag-interview sa niya ganina ni ma'am, mula ganyan niya, ga-charge cellphone, pero di pa tamutuo kay at least ilang tayo palaman itong imbestigasyon kung sa cause of fire. Luto, possibility, pero layo magod kay sa atin na luto kay alauna manggod. Si Mayor Jonas Cortez miawhag sa mga nasunugan, dili mutuko dayon pagbalik sa ilang mga Pinoy-anan. Bear with us na ang plano nato is to nga i-reblocking nato. Importante kay sama sa gibuhat nato sa barangay Giso, no. Unya before unta nga mo balik sila, maabunuhan nato dunay landfill nga atong pagabuhaton para musaka ma-elevate tukong sa dike. Usa sa tutukan sa City Hall ang reblocking nga himuon ug pagpakig-negotiate sa Tag-iya sa Luna. Kay parte sa nasunugan, privately owned man. Ato ipakuan sa hudo nya hopefully maset na to, no, ang schedule nga natay dialogue with the lot owners kay dili mong tanan nasud sa government lot. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.